Gipusil patay ang usa ka 45 anyos nga lalaki sud sa giabangan niyang lawak sa barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay. Nahitabo kini pasado alas 11 kagabi. Apan na report sa Talisay City Police Office pasado alas 12 na sa tungang gabi. Ang biktima na ila nga si Ricard Ramas mulupyo sa barangay Ermita ning Dakbayan sa Subo. Apan bag-o lang bibalhin sa Dakbayan sa Talisay. Giingong gisud sa upat ka mga sospek ang biktima sa iyang lawak ug didto gipusil patay. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, hepe sa kapulisan sa Talisay, nga nalambigit sa iligal nga drogas ang biktima ug nagsud gawas na sa bilangguan. Lakip sa motibo nga gitanaw nga giunay kini sa pagpatay sa mga tawo nga iyang gikaatraso. Aduna nay mga persons of interest ang kapulisan. 1 month pa lang siya nga nag-abang diri sa Talisay. So we believe nga nagtago ni siya diri. Na ay atraso didto, nitago diri, nahibaw-an kung asa ang iyang whereabouts sa iyang kontra.